Miduaw kagahapon dinhi sa Sugbo si Liberal Party Vice Presidential Candidate Leni Robredo aron magpaila-ila sa mga Cebuanos. Si Robredo mibisita sa merkado publiko sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kauban ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa, ug miadto usab siya sa Barangay Paknaan sa Mandaue, diin gihangop sa mga 1,200 ka mga pamilya. Kahuman sa Paknaan, mibisita si Robredo sa University of San Carlos, din iyang gitubag ang nagkadaiyang mga issue. Gipasabot ni Robredo ato sa iyang pagbisita nga dili angay nga tratuhong samok sa katilingban ang mga informal settlers sa mga urban poor, hinuon partner kini sila sa paglambo sa usa ka lugar. Dugang niya nga dool sa iyang kasing-kasing ang mga urban poor tungod kay mao kini dugay nga gitrabahuan sa iyang bana nga si kanhi DILG Secretary Jesse Robredo. Kinsa namatay sa usa ka plane crash human kini mitambong sa kalihukan sa Sugbo niadtong tuig 2012. Si Robredo giubanan usab ni Senador Bam Aquino.